Eastern Mindanao Command mihimo og damage assessment sa Surigao Province nga mo'y grabeng naapektuhan sa bagyong Odette. Sa Sibagat, Agusan del Sur, 4 ang kumpirmadong patay samtang 7 ang missing. Ani report. Kini ang aerial shot sa Eastern Mindanao Command atol sa ilahang damage assessment sa pagpanguna ni Lieutenant General Greg Almirol. Tataw ang lapad nga kadaot kagibilin sa bagyong Odette sa Surigao del Sur ug Surigao del Norte. Ang kabalayan ug mga establishmento wala nay mga atop. Ang mga umahan lubog sa tubig baha ug ang kalubin-an ug ubang kakahuyan gipahapa gayod sa bagyo. Sila ay kuha sa 402nd Infantry Brigade, Philippine Army sa Siargao nga mooy unang gitugpahan sa bagyo. Halos di na may tsura ang lugar. Nakababagsab sa dalan ang mga nakatumbang gambalay ug mga punuan. Nagpasadsab ang mga parte sa mga nalusno nga kabalayan. Wasab kaikyas hagupit sa bagyong Odette ang Siargao Island Sports and Tourism Complex nga bag-o lang giinagurahan ni adtong Nobyembre. Totally yung area doon na iba is devastated, at wala din tayong signal na communication doon, and yung ating electricity wala din na talagang totally shut down. Sa Sibagat, Agusan del Sur, 4 ang kumpirmadong patay samtang 7 ang missing sa nahitabong landslide. Sumala pa udto ni adtong Disyembre 16 samtang gihapak ang lugar sa bagyong Odette. Diha pa nakadesisyon ang magbanay nga muhikling sa evacuation center. Apan naabtan kini sa midahiling yuta ug natabunan ang mga biktima. Ang mga patayng lawas nga na-recover na ilhang sila si Perilyn Sanico, 23 anyos, Proylan Cabalquinto, 21 anyos, Peji Cabalquinto, 15 anyos, Aryi Cabalquinto, 12 anyos, ug usa ka parte sa tiil ni J. Paul Sanico, 28 anyos. 11 ka mga casualties. No? Ang na-recover pa lang nato nga lawas, 4 ka lawas o tunga, no? Tungod kay ang isa ka tiil ang atong na-recover pa. So nahuog na siya og padug tunga ang atong na-recover. And gipabalsaman na nato karon sa punerarya. Nahitabo to pa siya karon gi-vigila, no, sa covered court sa barangay Tioya. Kay ugmang adlaw magpadayon pa ang retrieval operation. Samtang ginabiripika pa sa otoridad ang 11 nga na-report nga namatay sa Dinagat Islands. Ongoing yung ating search and rescue and retrieval operation at paghahanap doon sa mga na-report na sinabi ko kanina, ma'am. And yung mga clearing po ng mga daan, no, lalo na doon sa mga isolated area para mapabilis yung paglikas ng ating mga kababayan pa na nandoon pa sa area at madala natin sa evacuation center. Padayon sab ang pagpangalap sa Ismincom og donasyon ug ubang tabang alang sa mga biktima sa bagyong Odette sa Mindanao. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.